Maadjong buntag mahigala si Dr. Kagapini sa Doktor sa Kahanginan. Live ta karon mahigala tibuok kalibutan pati sa Facebook unya paghuman sa programa nako i-upload nako ang sa YouTube. So kamong makamiss, maputol, dili masabtan, muadto mo sa YouTube. Edward Kagape channel YouTube. Dito mo mutanaw. Kaya ang kaning sa Facebook may gala, mawala man siya nga pila ka minutes kay tungod sa kadaghan nga madto sa akong feeds. So, unsa may istoryahan ako karon butaga may gala nga puro naman ra COVID. Pero naobserba gyud ako gyud sa mga upload sa Facebook kanang mga istorya sa radyo, sa TV, wala gyud mo kibalo kung nganong kanang simptomas nga ginasulti sa doktor o sa inyong mga amigo nga lisod o, for example, lisod o ginhawa, nga naman na siya. Kung sa may rason na anak niya, kadaghanan sa inyo mali ang inyong impresyon. Nga unsa gyud na siya rason, ngano nga mahitabo na nga symptom. So, ang purpose ani nako mahigala para makasabot mo nga kanaday ang problema o mangita og solusyon. Pero sa tinuod na gala, sa tanang symptoms nga inyong mabati tungod sa coronavirus, kung wala pa mo kaagi, kamo nakaagi, sigurado dyan ko nga clear na kayo, clarix na yun kaya ng simptomas sa COVID-19. Pero kadaghanan sa inyo, 90% sa inyo, wala kasabot. Ngano nga ang simptomas sa COVID-19, mauna siya. Okay. Ang unang sintomas nga inyong mabati kung naamoy COVID-19, natakdan mo sa inyong silingan, sa inyong kumpare, si kumare, bisag asa ato sa bungero o sa baba, ang unang simptom nga inyong mabati, dili karintura no dili. Ang unang yung symptom is medyo malipong ka. Nganong malipong mong kamay gala? Ang COVID-19 mudikit sa red blood cell, sa dugo. Ang atong dugo is composed of white blood cell, red blood cell, o platelets, di ba? Kasabol kadumdum ang kabalo man siguro mga anak kung tigpaminaw mo sa kusukan pa itong 2004 o kung di ba tigbasa mo o mga na-upload sa Facebook na may gamay. So, ang red blood cell mao'y unahog atake sa COVID-19. Musulod sa atong ilong, musulod sa atong ilong, musulod sa atong kaugatan, sa ilong na to musulod sila, invade sila dito sa atong kaugatan. Pag abot nila dito sa atong dugo, sige magdagan atong dugo sa tibok lawas na to. Ang unahon nila yung target, ang katong red blood cell. Dito, mura sila squatter na higala. Kay ang atong red blood cell, mao na nagkarga sa atong oxygen, carbon dioxide, o katong mga minerals, o katong mga proteins nga kinahanglan nato sa atong lawas. Kay siya may kargador. Ang red blood cell, kargador nato na siya mahigala. So, tuwa dito ang oxygen, tuwa po dito ang carbon dioxide. Ang unahong atake sa COVID-19 mahigala, katong yung terminal sa oxygen o carbon dioxide. Pulihan niya. Squatter lagi siya. Squatter lagi siya. Pag puli niya na, medyo malipong na mo. Muna inyong bation nga malipong. Pagka magkadaghan, magka-million, mga pila na ka-billion ang COVID-19 dito sa red blood cell, kaya iya mang invaded tanan. Tanan yun nga red blood cell, iya nang atakihon. Kung mabot na sa 15 to 20% sa atong red blood cell na iya nang ikuan, iyang na-invade na, diyan naman mag-isa ito ginawa. So, dako kay diferensya. Ang unang yung simptomas yun sa ingon nga po sa inyo nga, ang unang simptomas yun sa COVID-19 is lipong. Aya na musulod ang lisod o ginhawa. Ang lisod sa ginhawa may gala, dili tungod kay nagpulmonya na mo, wala pa na, layo pa na tinuod may gala. Kay, for example, nagsugod mo, pagsugod ninyong lisod o ginhawa nga nalipong mo, tanawon mo ang stethoscope sa inyong dughan, x-ray, normal, negative. Mo nang gitawag nilang asymptomatic, pero sa tinuod, kung
makikistorya ka sa doktor nga aware yung kayo sa mga symptoms sa COVID-19, sakpan ka. Pero saan na to? Kadaghanan sa natakdan sa silingan, sa kumpare, sa kumari, pag abot dito ang atubang sa narsa sa triad, dito sa tent ba sa hospital, dito man mo masulod dito. Pag yun nga, kung sa may gibati ni mo, di pong lang ko gamay, ma'am, o di, kung sa may hunaon sa nagbantay doon sa triad, basig high blood, basig siguro anemic, way katulog, di, wala na entertain ang COVID-19. Kita ninyo ang dagan, may gara, di pong tungod sa red blood cell invasion sa COVID. Lisod o ginhawa, tungod kay gi-squat na sa COVID-19 ang terminal, ang bus, iyan ang hold up ang red blood cell, di na makakarga og oxygen o carbon dioxide. So sabi tabo, lisod ka ginhawa. Pero ay mong lisod sa ginhawa, may gala, walay problema sa lungs. Walay problema gyud sa lungs. Ay imong bation. Ala ka ba? Pura magkapos permi, pero wala pa kay problema ana may gala. Wala pa. Ang musabay sa paglisod nimo ginhawa og lipong is anosmia. Unsa man ang kabawa ng anosmia? Dili mo makasimhot o mga baho sa pagkaon, sa perfume, kinsa pa ng bahog ilok diha, di ninyo masimhutan. Ngano man na siya? Kay ang atong nerves diri sa atong ilong are very sensitive sa presence sa virus. Pag musulod ang virus sa inyong ilong, iya na siya ipahubag. Muhubag ang atong ilong, o nang pingot ang atong ilong, o dili mo makasimhot. Pastilan layo, Kung di na mo makasimhot, may gala, inyong pasanginlan, isipon mo. Kadiferensya lang sa sipon, o kaning ordinaryong sipon, o kaning sa COVID-19, kay uga ang inyong ilong. Pastilan, nabay sipon, uga ang ilong. Pingot lang yun na siya, pero may gala. So, tulong na kabok. Lipong, lisod ginawa, pingot ang ilong, examinon sa doktor, negative. Mao na ang asymptomatic ng COVID-19 na yun. Mao na pinakadakong problema sa kalibutan nun, kay dili man madetect, dili makahibalo ang doktor, unless nga magsuspect siya. Kay ang nagatao sa triad may gala kanang sa tent nga dito mo palingkuron kuan mo i-interview, dili man na masuspetsahan. Lipong halos pila ka libo ng sakit. Lisod ginhawa, halos daghan kayo kadaghanan kasing-kasing hunaw-naon o baga. Usually ginasay mo kuan. Pingon sa ilong ay samot, sinusitis, allergy, rhinitis, ay tanang itis to, dito yung sa ang dili makasimhot lang din mahigala kay isa na siya ka significant symptom